Paghimo og lana, gihimo ng panginabuhian sa grupo sa mga mananambal didto sa Siquijor. Atong sayran pinaagi nining report. Nailana ang Siquijor nga usa ka mystic island. Dinhi magtapok ang mga mananambal o gihulagway nga mga tambalan. Ipahigayon nila ang pagluto sa mga sagol sa panambal nga gikan sa kalasangan o sinambugan sa mga nakalap nga mga sagol sa miaging tuig. Upat ka oras kining lutuon hangtod nga mamahimo na nga lana. Sa maong paagi, nagsilbi na usab nila kini nga panginabuhian. Gani ang presyo sa mataglatang nga magdepende sa gidakon, 250 ngadto sa 3,000 pesos. Gusto sa grupo sa mga mananambal nga mapreserbar ang kinaraan nga paagi taliwa sa modernong panahon. Kana kinaraan ning ako ang patuga. Akong gisunod sa mga gulang kay aron makaayo ko sa mga tawo. Katawan ba? Saraga Iloilo. Saraga Iloilo. Akay naidaghan ditong mga mananambal man po sa Iloilo. Ako ray diriga participate. Ako lay gadala sa ila. Sa grupo. Subay niini si Dr. Isidro Sia, retired professor sa UP College of Medicine ug pangulo sa Integrative Medicine for Alternative Healthcare System of the Philippines, mipadayag nga ang traditional healing mas barato ug dali ra kaayong makuha sa ordinaryong mga tawo. Tuyo nga miadto sa Siquijor si Dr. Sia aron pagtambong sa nakalabay nga tinuig nga folk healing festival. Bali nagbuo tayo ng isang grupo. Meron din mga doktor doon, mga nurses. Gusto kong sabihin na yung pagkukulang ng Western medicine ay makikita sa traditional medicine kasi napakalakas ng component ng spirituality. Oban ni Clans Gabutin ng Grod Prado, Chelo Valiena, GMA Regional TV Live.